Nalakip sa Most Influential Teens of 2018 sa Time Magazine ang Sugbuanong skater nga si Margielyn Didal. Nakakuha siya og atensyon human niya gilangkat ang gold medal sa Asian Games niadtong Agosto dito sa Indonesia. Matod sa Time Magazine, ang Most Influential Teens of 2018 gipili gikan sa nagkalain-laing field of expertise nga adunay global impact sa social media ug abilidad aron mamahimong unod sa balita. Kahinumduman nga nagsugod si Didal sa iyang skateboarding journey pinaagi sa pagpanghuam lang og skateboard ug magduwa kilid sa daan. Tungod sa iyang kalampusan nga nakabot, daghang mga bata ang nangambisyon nga mosunod sa iyang tunog ug mausay nakatukbod sa syudad nga mohimo og skatepark diha sa Plaza Independencia. Handom ni Didal nga mokompete sa 2020 Tokyo Olympics ug dadon pa uli sa nasod ang labing unang Olympic gold medal sa skateboard.